Basta kay atol sa press conference matod pa politika kuno ang usa sa mga gitan-aw nga motibo sa pagpusil sa self-confessed drug lord o kandidato pagkabayor sa lungsod sa Albuera sa Leyte nga si Kerwin Espinosa atol sa iyang gipahigayon nga political rally sa gym sa barangay Tinag-Ana nitong Huwebes sa hapon na Abril 10 sa tuig 2025. Nunot nini nasaran nga pipila ka mga pulis ang gipaubos karon sa investigasyon sa Police Regional Office 8 human mao gitudlo nga persons of interest sa pagpamusil kag Kerwin mga kabombo. Si Espinosa og ang iyang running mate nini nga igsuon na pod niya nga si RR Espinosa ang nangaangol napoy bata pod nga naangol mga kabombo anak sa sakop sa ilang grupo nga si Roberto Colasito ang samdan usab atol sa pagpamusil mga kabombo. Matod pa ni Kerwin Espinosa nga kining maong mga pulis sa dakbayan sa Ormoc nga si Police Colonel Renante Ariza, Police Staff Sergeant Alros Jade Astilla, Police Corporal Jeffrey Dagoy og ang duha nga Alexander Repunte og Alvin Rose Baronda nga maoy person of interest sa pagpusil niya, yung gi-question nga, kisa may gasogo nila nga maabot sa Ris Albuera Leyte. Nga nung naabot man sila sa Albuera Leyte. So, nagtuo siya nga, doon nagdakong tao nga nagpaluyuan mga kabombo. Dako, matod pa, yung kahibulong nga nung naabot sa lungsod sa Albuera, ang maong mga pulis nga na-assign sa Ormoc City, naabot manog Albuera, hinungdan nga nawagan siya sa mayor sa maong syudad nga tagaan kini og igong pagtagad mga kabombo. Unsa may ilang mission nga to sa Albuera Leyte. Nganong naabot sila og Albuera Leyte? Kato pag-abot nila sa Albuera Leyte, inline ba to silang duty? Inline ba to sila haga trabaho? Or dunay something tong ilang pag-abot nga to sa maong dadapit ang mga kabombo? Matod pa ni Kerwin Espinosa mga kabombo, isang malaking tanghaga kuno na may taong nag-uutos sa kanila na mataas na politician din. Nagtuo siya, kaduna kuno'y dakong tao nga politiko nga nagsugo atong maong mga pulis, mga kabombo. Nanginaot siya nga unta, tagaan kini og pagtagad ni Mayor Lucy Torres kaysa may mayor sa Ormoc City kung ano naabot ang mga pulis dito sa Albuera Leyte, mga kabombo. Hilabi na pod kang Congressman Richard Gomez nga matod pa unta tagaan kini og pagtagad sa magtiayon nga Mayor Lucy Torres og Richard Gomez tagaan og igong pagtagad og ano naabot ning maong mga pulisa nga gikan sa Ormoc City naabot man og Albuera Leyte Albuera Leyte nga maoy mga persons of interest, mga kabombo. Kaya matod pa niya nga di man na mao. Kung mao man gani na di na gyud na mao, no? Wa noon sa namasangil unya yang isalig gatos kapulisan ang pag-imbestigar sa maog krimen, mga kabombo. Apan sa diyang gipangutana siya kung related ba ni sa politika ang pagpusil niya, tubag niya nga klaro kayo nga politika anang paluyo, mga kabombo, no? Kaya matod pa niya ang midagan kuno nga mayor sa Albuera bilas kuno ni Richard Gomez og ni Lucy Torres. Ang midagan og mayor sa Albuera Leyte nga kaatbang ni Kerwin Espinosa bilas kuno. Sorry, bilas brother-in-law ni. Brother-in-law kuno, mga kabombo. Kay matod pa ang igsuon ni Lucy Torres mao si Karen Torres. Kinsa man ni si Karen Torres, ang asawa ni Vince Rama. Kinsa man si Vince Rama, ang midagan og mayor batok ni Kerwin Espinosa. Sumana nga doon na kuno'y sa politika nga nagpaluyo aning pagpusil nga to kaniya, mga kabombo o niya nalambigit naman nooning magtiayon nga Richard Gomez o Lucy Torres tungod lagi kay si Karen Torres igsuon ni Lucy mo'y asawa ni Vince Rama. Si Vince Rama ni dagan og mayor sa Albuera Leyte batok ni Kerwin Espinosa.
Mitug usab si Espinosa nga naabtan sa mga pulis sa lungsod sa Albuera ang mga suspetsado sa balay nga gipanag-iya sa usa ka pipo Soko. Then didto matod pa gikan ang buto sa armas nga miigo kaniya. Si Soko matod pa ang Assistant Director sa Department of Public Works and Highways kon na DPWH mga kabombo. Matod pa ni Espinosa nga si Soko ang bagman ni Richard Gomez nga maoy hinungdan nga angayan gyud nga mulusad og lawom nga investigasyon ang kapulisan mga kabombo. Gihulagway ni Espinosa nga ang gigamit nga bala sa pagpusil kaniya mao ang Buster o ang Boostmaster Armalite nga dunay 5.56 nga bala nga gihulagway niya nga double action mga kabombo. Anong nakasulti siya nga double action? Kay sadyang nga niigo ang bala sa iyang dugan, nibuto pagyod sa iyang sud mga kabombo. Unya sadyang nibuto mo na nga naigo kuno sa shrapnel nga niigo sa iya karog igsuon nga midagan pagka vice mayor sa Albuera. Asa usa ka minor nga bata nasamdan usab mga kabombo. Pag-igo sa iya karog dugan nibuto pagyod niya double action kuno mga kabombo. Muna katong mga tao nga naa duol sa iyang gilingkuran na naamong pagyud noon mga kabombo. Nya sa pangutana nga man scripted ni or dili kini nagduda nga scripted kuno ni kining pagpusil diya sa imuha. Matod pa niya nga di ni scripted. Oy ngano gud taon nga scripted? Dili kuno scripted, dili ni drama. Ang nahitabo nga pagpusil kaniya gumikan kay dako yang sama sa dughan, nabutang sa peligro yang kinabuhi, nakigkumbati siya sa litag sa kamatayon, o niya ag bala gigamit, double action mga kabombo. Kung scripted bang gani, katutan ng balas 22, niya unta to, bukton, dili kay dughan. So yang klaro nga dili scripted. Kay uban manggod nga mga politiko, maghimog senaryo, giambush kuno sila, apan ambush mi di ay. Aron maluoy ang mga tao. Pero kini kang Kerwin Espinosa matod pa niya, di ni scripted, tinuod kuno mga kabombo. Nunod sa insidente, tungod sa mong insidente, dali gyapon matod pa siya, dili gyapon siya nga mahadlok. Og mupadayon siya karon sa iyang tinguha nga mo kandidato pagkamayor sa lungsod og andam siya nga mo pasaka og kaso sa mga suspetsado sa higayon nga mahumana ang investigasyon sa kapulisan. Mapasalamatan usab siya sa mga nag-ampo sa iyang kaluwasan aron makaalagad pa sa lungsod sa Albuera. Matod pa mga kabombo nga katukon ng iyang kaatbang nga nag-ampo nga maluwas siya, kato mo iklaro nga scripted. Kaya ang iya kunong kaatbang mga kabombo nagpost man sa Facebook nga iampo kuno siya kay nasamdan siya. Matod pa ni Kerwin, ang iyang kaatbang nga nagpost nga iampo siya, mao to'y klaro kuno nga scripted mga kabombo. Yan po, nagduda nga, dali po nakagawa si Kerwin, oy. Kagahap, pagkapit sa G, sa hapon siya gipusil, pagkaugma, nakapapriskon man dayon. Paspas kayo ayaga recovery, mga kabombo, no? Makita niyo sa tong Facebook live, no? Nga moraragaway na hitabo, ang yang naong kanani ang dili luspad. Pero ang yang naong, yang gabukton, gibutang nga nagsanggaan mga kabombo kay dili pa pwede ipabitay kay dapat sisama sa lughan mga kabombo. So mao na no ang dagan sa istorya diri sa Albuera Leyte nga diin posible kaning ipaubos sa Comelec control mga kabombo. Anya kay sadyang gipangutana siya nga usaman okay kang ipaubos mo sa Comelec control. Tubag po niya nga okay. Mas maayo ko na ipaubos sa Comelec control mga kabombo. Nya willing kuno sa mo testimonya kuno sa ICC kung ipatawag siya kay poslaman nga naingon ani na yang kinabuhi o kung ipatawag siya sa ICC mo testigos kuno siya kay naa kuno siya nahibaw-an sa war on drugs mga kabombo. Kay kaniadto kini Kerwin gidakop ni unya ni testigos ni batok ni Laila de Lima apan ni file og affidavit of recantation iyang gibakwi iya pamahayag. Batok ni de Lima, tanawas de Lima, naabsuelto siya aga kaso mga kabombo. Apan gyangko na ni kining Kerwin Espinosa nga drug lord siya kaniadto kuno karon mga kabombo. Apan karon nagbag-o na kuno siya
Kay kung tagaan siya chance nga makadaog isip mayor sa Albuenalite, kontra siya sa illegal nga drogas. Kontra kuno siya sa illegal nga drogas. Drug lord siya kaniadto, apan kung makadaog siya pagka mayor sa Albuenalite, kontra na siya sa illegal nga drogas, mga kabombo.